The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 46, 1-3, God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore we will not fear, even though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea, though its waters roar and be troubled, though the mountains shake with its swelling. Psalm 119, 143-144, Trouble and anguish have overtaken me, yet your commandments are my delights. The righteousness of your testimonies is everlasting. Give me understanding, and I shall live. Psalm 9, verse 10, And those who know your name will put their trust in you. For you, Lord, have not forsaken those who seek you. Sa dili pa kita magapadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon, kung napa pa kita mga sala nga atong gitinir diya sa atong kalag, kay kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, let us use the principle of 1 John 1:9, the rebound technique. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kung galang ka ni mo higala, nga wala pa'y kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilo, magandam tas tong kugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo sa makausapan ni Napita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong o pagpadayon sa among spiritual momentum. Salamat o Diyos sa kinamuhi imo pangilugwayan hangtod ni gayuna. Ti mailan nga ang imong grasya nagalihok pa sa among tagsa-tagsa kinabuhi, mao nga kami imo pangipabuhi nga ginawa pa kami. Salamat o Diyos nining imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya, imong grasya. Ubani kami ning among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga higala, atong mga mga suki na kaya nagasunod naman kamo o ganin yung mga subscribers, ang mga igsuon nato diyan ni Kristo. Welcome na usab. Nya pa kita magadupot yung atong tunanan nga giuluhan og the Doctrine of Sin, ang doktrina o pagtulunan bahin sa sala. Una sa tanan, atong ipadayon ang puntong atong isugutan nga atong ibiyaan kagahapon. Okay, una sa tanan, we have seen in our past lesson bahin sa doktrina sa sala nga ang sala resulta kinis nahitabo sa karaang panahon dito sa paraiso, dito sa hardin sa Eden, right? Atong nakita nga ang sala nga aniya kanato karon kini nagagikan pa niadtong karaan nga panahon ug sa duha ka pamaagi kining mao nga sala gidala gipas-an sa kinatibuk-ang katawhan o sa matag o sa katawo ay pagkatao ni ining kalibutan na. Ato nang nakita sa miyagi nga ang usa ka tawo nga
ihimugso din sa kalibutan. Doon na siya kinabuhi physical. Apan siya patay spiritual. Spiritually dead. Ato usap nga nakita nga ang kinaiyang makasasala, old sin nature, naa diha dinhi sa atong lawas. Okay? Sumala na sa atong mga bersikulong isgutan bahin niini. Ug atong nakita usab ang original nga sala ni Adan gipasangil usab kini nganhi kanato. Okay? Gipasangil usab kini sa matag usa ka tawo. Every individual person nga ipagkatao dinhi nining kalibutan na. Ato manggong nakita ang kombinasyon niini. Sanglit ang tao gipagkatao dinhi nga spiritually dead although physically alive. Ang resulta niini mao nga ang kinabuhi mo'y gihatag nganhi kanato physical life. Mo'y gihatag nganhi kanato apan kuyog pod niya ng physical nga kinabuhi gihatag kanato gihatag usab ang original nga sala ni Adan nganhi kanato. Okay? Original sin of Adam. Ang atong physical nga kinabuhi, our physical life, anha ni makita nato sa atong kalag. Of course, di man makita ang kalag. Ang pasabot, anha adiha sa atong kalag. Apan ang original nga sala ni Adan, Adam's original sin, anha kini pasangil sa atong lawas. Tungod kay ang gikargahan nining original nga sala ni Adan, mao ang kinaiyang magsasala. Mao na atong makita karon kuno sa kinihitabo. Kuno sa gyud ning nahitabo natong mga tao karon. O kun unsa ang katuyuan nining maong kahimtang sa tao. Now, we have been discussing about sin. Ug atong nakita na, in fact, diha na diagram bahin ini ug ato nang nakita nga kining maong kahimtang mahitabo sa tanang tao nga ipakatao din sa kalibutan. Then, of course, kining paghatag atong tawag kuning imputation, pagpasangil or paghatag, atong makita nga kining kinabuhi nga na sa kalag o ang original nga sala nga nasa atong kinayang makasasala. Now, sa di pa ta mo react ani, buhingog, di man ako naghimog sala nga nung ipasangil man naho ang sala. Naginganlan ko ni Adam's original sin. Si Adan raon ta adto nga nung i-appeal pamampug ko. Manay pangatarungan sa uban. Now, ato makita nga mao kini karon ang giabot nga kahimtang sa tao. Tungod kay dihay gipahimutang nga pamaagi ang Dios aron ang tao makaangkon og balik mapasig-uli, makaangkon ang tao og pagbalik nitong original nga kahimtang sa tao dihas sa diha nga gi-create ang tao, ang kahimtang nga perfection ba. Apan dili ka na mahitabo dinhi. Mahitabo lamang ka na kung matuman ang tanan nga mga requirements alang niini. Now, gumikan kay gibuhat man God sa Dios ang tao nga hingpit, perfect, ug tungod sa pagkahingpit sa tao, ang tao dunay pakigkuyog o pakigsandurot o pakigambitay sa Dios. Because man was created perfect. Therefore, man had that fellowship and intimate rapport with God. Di siya suod kayo nga pakigsandurot yun sa Diyos. In fact, man had a direct fellowship with God. Apan, tungod lagi sa pagkalaglag sa tao, okay, kining maong direct fellowship na putol, nahunong, naundang kini ug ang mihunong niini dili ang tao per se,
kundi ang Dios sanglit, ang Dios man mao may mibutang og ali o paril kumikin kay misupil malagi ang tao. Ang Dios may pahimutang natong ali. Na, I hope you understand what I'm saying here. Ato lang ning subli paghisgot aron ato makita klaro kini. Og tungod sa kahimtang sa tao, tungod sa kahimtang ni Adan, ang resulta mao nga ang matag usa ka tawo na himong kaliwat ni Adan. Yes, gikan matang tanan ni Adan ba? Okay? Ug ang tanang kaliwat ni Adan magakarga sa original nga sala ni Adan. Okay? Apan gihimo kini sa Dios tungod kay ang Dios nagpahimutang pud siya og usa ka kahigayunan alang sa tanang tao. Kung dili ingon ini ang kahimtang sa tao, dili man pud maangkon, dili man pud mapahimutang sa Dios ang iyahang plano alang sa kahigayunan nga ang tao mahibalik o mapasig-uli ngadto sa Dios. Nahimula gud ang tao gikan sa Dios, gumikan sa iyang pagsupil. Ug tungod niadto, ang Dios naghimo og paagi aron ang tao mahibalik ngadto kaniya. Tingali ug mutana ka og ngano magungaingon ana man na. Naingon ana kini tungod kay mao man gud ni ang isyu ni Satanas. Kung nainundom ka, unsa man dayang nahitabo ni Lucifer? Si Lucifer may original niyangan. So pa siya malaglag pod. Karon di na Lucifer, Satanas na. Well, kini si Lucifer misupil lagi batok sa Dios. Gitugkan man siyang pagkamapaytason. Okay? Tungod kay ming supak man to si Lucifer, may kontra man siya batok sa Dios, ang Dios mihimo og paghukom. God judged Lucifer ug ang tanang mga anghel nga mingkuyog miuban kaniya. 1/3 good ang mikuyog niya. Nga kini silang tanan itambog na dito sa kalayo. At the lake of fire. Apan atong makita sumala sa previous nato nga mga pagtuon nga kini si Lucifer mihimo og pag-apilar. He made an appeal og tungod niadto ang kalayo na nabaya ang kalayo ni bawta na, right? Ang kalayo na karon kay giandam naman ng daan, giandam na sa Dios. Giandam na kana sa Dios para ni Lucifer ug sa tanan nga mga anghel nga nanguyog niya. Apan matud pa ni Ginoong Hesukristo, kini nga maong kalayo pagkasudlan. Sudlan gini, inigabot na sa katapusan. Dili pagkaron. Samtang ang tao aniya pa. Apil ang tao, samtang aniya pa siya sa kasaysayan sa tao. Samtang ang kasaysayan nagadaghan ang tao ana, ang kalayo giandam. Giandam kini alang kang Lucifer o sa iyang mga alalay, mga anghel. Ngano man, tungod kay si Lucifer o ang iyang mga anghel na hinukma na. Gihukma naman na sila. Tungod silang nabuhat, nahukma na sila. O gipakita sa Dios ang hinungdan ngano nga si Lucifer pagasilutan. Kay ni isyo na mas Lucifer nga, ibaw kaon sa iyang isyo? Ikaw may gabuhat na ako. Ikaw may gahatag sa akong gahom. Ikaw may gabuhat na ko niining tanan. Ug sa human nga naglihok ko sa akong kagawasan, sa akong kaugalingnon o kagawasan, imo na akong silutan ni noon. Dili baya ako ang naghatag nako ining tanan nga mahimo. Ikaw ang nagbuhat. Ikaw nagmugna nako. Unya, imo na inoon kung silutan to kay ako lang gigamit ang imong gihatag nako.
Amo to'y appeal ni Lucifer. Okay? Mao tong miingon ang Dios. Well, okay. Okay, Lucifer. Akong buhaton ang tao. Okay? Ug mao na hintungha ang tao. Ug akong ipakita nimo, Lucifer, nganong silutan ka nako. Mao na itong trabaho karon. Nahibaw ba mo ana? Mao na itong trabaho ng mga tao. Mao ka na itong trabaho karon, ingon nga mga tao. We are here because we are going to resolve the angelic conflict. Ang langit nung away. Paminaw. Mao na hinungdan ngano nga importante ka, tao. Importante ka, oy. Ikaw, ako, kitang tanang mga tao, importante ta. We are important. Mao na naka-importante nimo tao tungod niini. Ay pagunahuna nga tungod kay ikaw buutan o tungod kay may kang tao, mao nang importante ka sa Dios, dili. Way labot ng imong pagkabuutan o pagkamaing tao nimo. Hinumdumi kini tao. Remember, aniya ka dinhi gumikan sa usa lamang katuyo. Unsa man ang tuyo, aron sa pagpamatuod to prove nga si Satanas sayop sa iyang pag-apilar. Kaya ngano man, ngano sayop man ang iyang apil. Nganong kitang mga tao makaprobar man be. Tungod kay paminaw. Makaprobar kitang mga tao nga sayop ang apil ni Satanas. Tungod kay ang number 1 nga isyu nining maong kahimtang unsa man. Be, unsa man. Unsa may nag-unag yung isyu. Ang atong kabubuton, volition. Nakita nimo? Buot ipakita sa Dios ngadto ni Lucifer nga bisag tinuod nga ako mo ay nag-create og kabubuton ug akong gihatag kana nimo matud pa sa Dios, ikaw na responsable. You are responsible ni anang kabubuton nga akong gihatag nimo. Nganong ako pa may imong pasangilan? Akong i-prove na nimo. Buhaton ko ang tao. And here is what happened to man. Mao nang mitong ata. Mao tay hinungdan ngano tong gibutangan sa Dios og kahoy nga diin ang bunga ni antong kahoya mao'y pag-ila sa maayo ug sa dawtan. The fruit of the tree of the knowledge of good and evil, sa tuyo nga paggamito ng tao sa iyang kabubuton. Mupili ba siya sa pagkaon nitong bungaha o dili? Kaya ugwa pabutangi sa Dios og kahoy nga bunga niya tumoy pag-ilas maayong dawtan, unsa may gamitan sa tao sa iyang kabubuton dito sa Hardin City, di wa. Nakita nimo? Usara gyud ka kahoy. Usara ka butang, usara ka kahoy aron ang tao makagamit sa iyang kabubuton. Basta? Ug unsa ni tabo? Unsa man ni tabo sa tao? Nalaglag. You see? Nalaglag ang tao gumikan sa iyang paggamit sa iyang kabubuton. Karon sa may sunod. What's next? God developed this time a plan. May paimutang na karon og plano ang Dios. He put up a plan uban sa tuyo nga ang tao mahibalik, mapasiguli ngadto sa Dios. Apan ang tao makabalik lang ngadto sa Dios pinagi sa iyang unsa? Kabubuton na pod. Kabubuton gyapon. Tungod kay gibutan man sa tao nga siya malaglag, kinahanglan nga butan pod sa tao nga siya mahibalik ngadto sa Dios. Makita nimo? Apan ang pamaagi nga siya makabalik, mapasiguli ngadto sa Dios, usara ka paagi. There is only one way. And this one way, iyahang paagi kini sa Dios, dili atong paagi.
dili sa tao. Okay? Nasabtan nimo. Apa na problema ni bahina ra ba? Si Satanas nga mao'y nagadumala ni ining kalibutan karon, tugutan man sa Dios. Kini si Satanas nagpaningkamot, nagpanlimbasog nga iyang lawgaw ng tao. Iyang lubgon, malubog ba? Naggamit ni karon si Satanas sa tanang paagi sa paglawgaw sa tao. Aron ang tao maglibog. Malibog, malinga, o malawgaw lagi. Hangtod, di na hinuon kini siya may balik nga to sa Dios. You see? Mao ni karon ang problema sa tao. Gilubog ni Satanas ang tao aron mababagan niya sa pagbalik ngadto sa Dios. Daw gilubog ba niya ang tubig aron di na makakita klaro ang tao ug mahinungdan nga naa nay mga tao nga moingon og mao niya itong buhaton aron ta makabalik sa Dios. Magbuhat ang maayo. Buhat ang mga maayong buhat. Dili manggod igo ang pagtuo. Di ba diay na paglubog sa tubig? Di ba? Gilubog ang tubig. Kay kung natong tan-awon ang katinaw sa pulong sa Dios ug ang iyang kamatuoran, way hinungdan. Dili mo apektar nato ang kalubog sa tubig tungod kay katinaw anaa lamang ang katinaw sa kamatuoran diha sa pulong sa Dios. Kasabot ka? Kung ang pulong sa Dios mo'y atong tuuhan, kung ang pulong sa Dios mo'y atong dawaton, klaro kayo, kung unsa gyud ang tukmang paagi. Apan ang Dios nining kalibutan na Dios, small letter D, Dios nining kalibutan nga si Satanas, nagabuta kanila. Naaman ay bersikulo diya sa Biblia, nagsulti nga si Satanas mo'y Dios karon ning kalibutan na. Kung tungod niya na, kini sila mukuyog sa pagkalaglag dining maong mga anghel. That is why si Ginoong Jesucristo will say ni nila unsay isulti ni Ginoong Jesucristo nila, pahawa kamo, wa ko kailan ninyo mga magbubuhat og dautan. Og sila gitambog dito sa kalayo nga giandam ra unta para kang Satanas og iyang mga anghel. So, it's only a matter of choice. Hasta? Ila magdesisyonan nga moadto sila dito. Mao na pagtubag sa mga pangutana, na mga pangutana nga no na may impyerno. Mao na. Ilang gidesisyonan nga moadto sila dito. Makita gyud nimo ang kaklaro sa pulong sa Dios. Nga sa matag gutlo sa atong kinabuhi, volition ang kabubuton gyud ang atong giatubang. In fact, I always emphasize here nga all of life is decision making. Decision. And we are all a product of our decision. Basta? May paborito na ko ning prinsipyo ha. Man is always a product of his decision. Mao lang giyatagan gyud og kay gayunan sa Dios. Even during the tribulation period nga nagkaguliyang, nagkabuang-buang ng kahimtang sa kalibutan. Kanasama yun yung tribulation period may tabo. Immediately after the rapture, mubanos na yung kining tribulation period nga mo lungtad kini og 7 kaliteral nga katuigan. 7 literal years. Yan ang panahon na nagkaguliyang, nagkabuang-buang ng kahimtang sa kalibutan. Mo apel na gani ang mga anghel sa pagpaklaro sa unsang pagi sa kaluwasan. You see, angels will assist sa pagsangyaw. Panbisan pag yun niya na, daghan lang ihapon ng mga taong musalikway. Moingon og, tuman mo ana.
Di mahimo na. Kini mo angay natong buhaton. So, here we are seeing nganong naingon ini ang kahimtang sa tao. Kumikan nining tanan nga atong giasoy karon. Ug busa tungod niini. In fact, angay tang magpasalamat nga naingon ini ta. Kay aron makagamit ta sa atong kabubuton sa paghimo og desisyon kung ato bang solbaron ng mga problema pinagi sa pagdawat sa solusyon nga gihatag sa Dios kanato o ato bang salikway. Unsa may gisulti sa Roma 5:12? Ang tanan, no excuse. Ang tanan. Mao ni tinuod nga kahimtang nato nga mga tao. Mao nga di na lang nato lubgo ni og sagulan og magbuhat day kog maayo, maningkamot day ko. Mao ni akong buhaton. Dili na. Tungod nining atong makaluluoy kahimtang, ang atong kahimtang patay tang tanan. For as in Adam, all die, mo ni spiritual death. Mao na kini ang atong giingon dinhi. In Christ, all will be made alive. Na. So, sublion ako. Kung natao kalag kausa, kapila ka mamatay? Kung natao kalag kausa, if you were born only once, how many times will you die? Mamatay ka kapila? Kaduha. Kaduha ka mamatay, physical o spiritual. Apan kung natao ka makaduha, physical o spiritual, kapila ka mamatay? Kas ara, physical ra. You only die once. So, ang pagkatao nato ng kalibutan na, usa ka na kagarantiya nga patay ta. Ang pagkatao nimo nga buhi ning kalibutan na, garantiya ka na nga usa ka kapatay. Ayaw paglibog na ha, ayaw. Do not be confused. Sublion ko sa pagpatinaw ini. Your being born physically in this world is a guarantee that you are spiritually dead. Sabtag yun na. Kay gipagkatao ka mang buhi, physical din ining kalibutan na, kana mo'y buhi nga pag-ila nga ikaw patay. Now may I repeat to state the principle here and listen. Huwag kakalinggat nga balik-balik nako ni bat-bat. Listen. If you are born once in this world, you are going to die twice. But if you are born twice, you will only die once. Sabot? Hinaot din na kana nimo malimtan. Hinaot masilsil na kana diyas imong galamhan. Okay? Physical birth. Paminaw. Physical birth is the moment of attainment of spiritual death, while regeneration is the moment of attainment of spiritual life. Klaro man na kayo. You see, eternal life is an indication that you now have a spiritual life. Na, ang maing balita sa kaluwasan, the gospel is the good news that tells you, man, that the barrier between God and man has been removed. Ang paril, ang babag, ali, tali sa Dios ug sa tao, nabungkag na. Ang sala, dili na isyu sa kaluwasan. Ngano? Tungod kay gisulbad na ning tanan sa Dios. Naghimo ng solusyon ang Dios nining tanan. Ang buhaton na lang nimo tao, maong pagdawat nining maong solusyon sa Dios. Ang tao, kitang tao, igo ratas pagdawat. Igo ras tao ang pagdawat. Pagtuo sa gibuhat nga solusyon sa Dios. Maura. Hugikan niining tanan. Ato nang nakita nga ang mao
nga lihok sa Dios. Pinasikan ka na sa iyang pagkabalaan. Ang iyang pagkabalaan, His being holy, nalangkob kinistulo niya ka kinaiya. Ang iyang pagkamatarong, righteousness, ang iyang hustisya, pagkamakiangayon, ug ang iyang gugma, love. So mo na'y galangkob, kombinasyon sa tulo. Sa mao ka na ang iyang pagkabalaan, righteousness, justice, and love. Karon, ang hustisya sa Dios nga Amahan called for the imputation of all sins of the human race ngadto kang Ginoong Kristo dito sa cross. Sa laing pagkasulti, tungod kay di man ta makabayad sa atong utang sa mga sala. For the wages of sin is death. The wages of sin is death. So ang kinahanglang mubayad sa suhol sa sala, mao ang usa ka buhi o dili patay. You see? Kaya ang suhol gud sa sala, mao ang spiritual nga kamatayon. O kinsa may makabayad nga ang tao patay na mga daan spiritual sa iyang pagkatao din sa kalibutan, kinsa man. Unsaon man sa pagbayad sa tao nga patay naman lagi siyang daan sa pagkatao pa lang. Unsaon man niya pagbayad be? Di na makabayad ang tao kay patay naman lagi siyang daan, di ba? Busa tungod kay di man ta makabayad, gikinahanglan ang usa ka tawo nga buhi spiritually. Aron siyang pagbuhat niya na ang spiritual nga kamatayon sa matag usa ka tawo iyang mabayran. Kaya ang spiritual nga kamatayon mao may suhol sa sala. Kita nimo? So ang resulta karon mao nga ang matag usa ka tawo doon na nay kahigayunan na diha na. He now has the potentiality sa pag-angkon sa espiritual nga kinabuhi tungod kay gibayra naman ni Ginoong Kristo ang suhol sa sala. Sabot? May hinungdan nga. Paminaw. Paminaw yun Wa na'y hinungdan ang imong pagpinitensya. Kadungog ka. Ngano ka pinitensyahan pa manimo ng sala nga nahuma naman to dito sa cross. Mana. Tanawa ra gud. Kung maghimo ka ana, ang imo bang paghimo pinitensya, mura magug ka nagtuman og mga kaliyukan wa nay pos. Wa nay pos, way bili. Wa gyoy pagkasibo ana sa kamatuoran sa pulong sa Dios, wala. Way pagkasibo sa grasya sa Dios. Kasabot ka. So therefore, ayaw na himuha nga isyo ang sala. Ayaw. Ayaw na gyud himuha nga isyo ang sala. Kay ngano man, tungod lagi kay ang suhol sa sala nabayra na dito sa cross. Hustisya sa Dios mismo mao ang misilot ni Ginoong Kristo. Ato untang silot kanto. Kanwa man tay mahimo kay patay naman tang daan. So dito ang silot mo dong kang Ginoong Kristo. Nagkaroon kay gibayra naman ni Ginoong Kristo ang suhol sa maong silot. Kitang tanan gawas no na. We are already free. Kung kini atong pagkadawaton ug atong tuuhan. Na mo na kondisyon diha. Apan kun imo isalikway, o man lagi ni pugsanay ha, wa may pugsanay. Di man mamugos ang Dios. Kung atong isalikway, ang maong gibuhat ni Kristo dito sa cross, naibaw ka na sa resulta niya na. Our Lord removed the barrier of sin by bearing the punishment for our sins. He bore all those sins so that sin is not an issue any longer kung bahin na sa kaluwasan. Kasabot ka? Atong makita dito sa last judgment nga sin is no longer the issue in eternal judgment. In the study of the book of Revelation in chapter 20, we're going to learn there nga ang tanang mga tao, mga dagko o gagmay,
buhi ug patay didto sa atubangan sa hukmanan sa dakong puting trono, the great white throne judgment, ug ang mga libro giabrihan. Dunay mga librong ipangabrihan. Paminaw ini. Paminaw. Ang nakagrabe gyud niini kay gisaysay sa maong kapitulo ang mga librong gipangabrihan. Dahil libros kinabuhi, the book of life nga giabrihan. Ug dihay laing libro nga gitawag og libro sa mga buhat, the book of works. Gipangabrihan tong mga libro ha. Apan paminaw. Wa man lagi libro sa mga sala dito. Wala. Why libro sa paglista sa tanang mga sala nato nga atong gipangbuhat? Wala. Book of sins? Wa. Naay book of life. Ug naay book of works nga gisgutan. Ug ang matag usa ka tawo gihukman pinaagi nining maong duha ka mga libro. Ug ato nang nasayran dinhi nga wa gyoy bahig sala kay ngano man di na lagi isyu ang sala samtang na gyud na busa atong ipaklaro pag-usab, atong ipatinaw dinis makausapa. Again, I will repeat, ang makapabanlod sa tao dito sa impyerno, dili ang sala. Nakadungog ka? Ako malikon. Ang makapabanlod sa tao dito sa impyerno, dili sa ang sala. Mobitang na mo ingon og aw. Dili na di maka-impyerno ang atong sala. Dili lagi makapa-impyerno ang sala. Tungod kay naa naman lagi buhat si Ginoong Jesucristo bahin ni anak. Aw, wa patingali si Ginoong Jesucristo, sigurado patay na ta sa atong mga sala. Mao ni hinungdan nga ilabay ta. Apan di naman isyu ang sala kay kanang tanan giunsa. Gibayra naman ang tanan. So nga nung may impyerno pamanta o di na isyu ang sala. Tungod, tungod kay wa man pud nimo dawata ang bayad. Wa man kamuangkon sa bayad. Imo mangisalikway ang bayad na mauna. Nagkasabot ka ba? I hope na tinawan kang maayo, anak. Therefore, mo nang maimpyerno kahigala, na I'm addressing this to you, unbeliever, mo nang maimpyerno ka, bisag di na isyu ang sala, tungod kay, wa manimo dawata ang bayad sa sala, nga mao ang gibuhat ni Kristo dito sa cross. Mao nang nagatindog ka karon tubangan sa hukmanan sa dakong puting trono. Great white throne judgment. O hukman ka, gumikan kay imo magisalikway ang gihimo na unta nga bayad. Samtang na yun na. O ingon tingali ka o bitaw. Sige naman kung kadungog adto sa isang yaw sa mga pastor o mga ebanghilista sa nagkalanlaing ministry sa Madia sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Wagi ko kayo mong desisyon. Paminaw raman tong ako. Unya, unsa naman ni nato karon? Unsao naman eh. Ingon ana ang mao nga kahimtang. Paminaw. This is sin of the last judgment, where sin is not the issue. The issue is not sin, but the righteousness of God versus the righteousness of man for salvation. Ang anumang righteousness of man. Tungod kay naay book of works ug naay book of life. Diya sa book of life nakalista diya tanan nga mga ngan sa tanang mga tao nga gipagkatao din sa kalibutan, gikan ni Adan hangtod sa katapusang tao nga matao din sa kalibutan. You can just imagine unsa ka baga ang libruha di ay. Di mo'y mga ngan sa tanang binilyon, trilyon ka mga tao niya nang higayuna. Tanang mga ngan na nakasulat.
Nasuwat diya, nakalista diya sa naaso ang libro sa kinabuhi, Book of Life. Well, mo ka na. O paminaw, inigabri sa maong libro, kung kinsa ngan ang wa malista, ubo sa wa makit diha sa maong libro, unsa mahitabo? Unsa mahitabo? Hoy, unsa may mahitabo? Naibaw kag unsay mahitabo? Silang mga tao kansang mga ngan wa makit-i diha sa maong libro, unsa man ni sila? Sila ipangtambog, ipangitsa, ipanglabay dito sa kalayo. Pero baya, ang kalayo, di ra ba unta para sa tao? Inumdum ka? Dili oy. Di para sa tao ang kalayo. Kadtong kalayo, giandam na to, kay hukma na unta ang mga anghel. Inumdum ka? Pero gi-intermission man tang mga tao karon. Kaya kitang tao, mao may tapos sa kaso, magipasakan ni Lucifer niya itong sitwasyon na nga nahitabo nga siya paghawkman na unta. So therefore, dako gyud kayong ingnon ta trahedya kadto. Kita kong mga tao, wa man tay disenyo sa Dios nga ibanlo dito sa kalayo, wala. Pangano mang muadto mang gyud ang tao sa kalayo, ngano man. Tungod ra pud sa tao. Yes, because of man. Abe, ngano man tao nga muadto magyugkas kalayo, ngano man, tubag. Ako man kung gisalikway ang mibayad sa akong sala dito sa cross, namo na, magkasabot ka na. Naara ba po yung mga tao nga pilosopo nga moingon og, bahala na, mano man di ay, bibo magha dito, sige lang. Ngano, kinsa may nahibaw? Lisod. Lisod yun ng ubang mga tao kay naamag yung mga tao ingon ana. Naay mga tao nga ingon ana tungod sa ilang pagkagahi na gyud, pagkatiga na gyud sa ilang mga kasing-kasing. Kapantiman ikini. Bisag unsa na gyud ka grabe. Do na pagyud kay kayunan, you still have a chance nga bali niya ng imong kahimtang. Mausab ang imong kahimtang. Samtang buhi ka pa. Samtang makadungog ka pa. Dini nga itong gisgutan karon, gisgutan sa balaang pulong sa Dios. Napagyukay kay ngayon, you are still given a chance. You still have that chance nga makalingkawas ka niya ng imong padulungan nga linaw sa kalayo. Ayaw pagpaabot, kung tuwa ka na dito, moingon ka, ay, sayo man di ay ni. Di man di ay ni magsilbi, pwede ba ka mubalik ko dito sa kalibutan? Uy, di na mahimo, awahi na. It's too late. Apan karon nga makadungog ka pa, nagapatalinghog ka pa ning atong pagpatinaw, pagpasabot bahin ning kamatuoran gikas gipadayag sa Espiritu Santo, karon ra ang higayon. Kagikinahanglan ng imong paghimog desisyon sa pagdawat sa gitanyag nga kaluwasan nga gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa krus. Karon ra higala. Himua ang desisyon. Gamita kanang kabubutong hinatag pod sa Dios diha nimo. Himua ang imong pagpili. Mudawat ka ba? O musilikboy ka ba? Buhata ka na karon kay basig ugma ulahi na. Di nila mo nakita kutob aton ipadayon ugma. So ayaw sipyat sa pagsubay nini sa sunod sumpay nini magamputa. Balaan na mo nga Dios. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo og dugang sa imong kamatuoran bahin sa kaluwasan. Tatawag tinaw gayod ang gipa dayag sa Espiritu Santo kanamo. Amo gining dawaton o Dios sa tuman nga pagpaubos
kinigikan gayud sa imong mga huna-huna, imong mga pamaagi, imong protokol. Salamat o Dios sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon ining among spiritual momentum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.